Day basta mag-diet gani ko day no, inani jud nga klase nga rice ang ako ang kaunon. Kay kani magud nga rice day no day, dili lang ni siya pang diet day no, nindot po ni day kun kay diabetes. Kay lagi kani magud nga bugas day no, kay gluten free ni day og sugar free. Muna day kun nag-diet gani ka day no og nana po kay diabetes day, so kani nga bugas ang dapat nimong gamiton. Anyway, daghan day nag-comment ani sa akong black up day no kung unsaon na ni pagluto ning bugasa. So sa pagluto day ning bugasa day no, kung isa ka takos ang imong bugas ani day, bali duha ka takos ang tubig. Then hinayi lang ang kayo day no, kay para inanay ra pod ang iyang pagkaluto. Ug marar sa day kag naglungag ani ordinary rice day no, ug gusto gali mo day nga kani nga rice day humok nga pagkalungag, bali anaa na lang yung pagluto day no, isa ka takos nga bugas day, bali tulo ka takos nga tubig. Pero ako man gud day no is dili ko gusto lata nga pagkalungag. Mo na ang paglungag na ko ani day no, kung isa ka takos akong bugas day no, duha ra pud ka takos ang tubig nako, please lang. So kani nga bugas day perfect ni sa mga piling gwapa oy. Kana bang gusto jud mo niwang day o gusto pod mo gamay ang tiyan. Kaya ako man gud day no, piling gwapa kay ko day ug ambisyosa kay ko, please lang. Kay gusto man ko day no, muniwang ko day ba ug mugamay bitaw nga ako ang tiyan. Muna pag mag-diet gani ko day no, kani yung bugasa nga ako ang gamiton. Ug kani sad nga bugas day no day, mao po ni gigamit day sa mga naanay mga diabetes day ba, kumbaga taas na bitaw og sugar. Kay nindot man ko kani siya nga bugas day no day, kay organic siya day ba ug healthy rice pod ni. Pero ako day pag inani na nga bugas akong gamiton day no day, kay kaduha ra ko mukaon sa kadlaw. O di ba day inana ko kapiling gwapa oy. Bali day mukaon bitaw ko day no, paniudto ra og panihapon. Kumunguta na gali mo day no kung unsay lami ani nga bugas. Para sa kuha bitaw day no, mas lami pa siya day sa red rice jud. Ug nindot ta sa di nga bugas day ba day kung idara na bitaw ka day no, day ana kay gipamati sa imong mga kalawasan ba.